Kumusta mga bata? Karon atong balikan ang atong nakatunan sa miaging module. Unsa ang sinugdanang tingog sa mga hulagway nga akong ipakita karon? Kahon, kuko, kaka. Unsa ang sinugdanang tingog sa ilang mga ngalan? Husto. Ug karon atong pagatun-an ang lain na usab nga letra, ang letrang E. Mao kini ang tingog sa letrang E. Apan tungod kay mga Bisaya man kita, natural lamang sa atong dila ang paglitok niini sa gahi nga tingog. Mahimo gihapon kining litokon nga E kung ikaw nagbinisaya. Mga butang nga nagsugod sa tingog nga elepante, escalator, espada, estante, estatua, atong parisan og E ang mga tingog sa letra nga ato nang nakatunan. Ke, te, me, se, ye, imi, ikis, ema. Mao kini ang pagsuwat sa dako o gamay nga letrang E. Ug karon kuha ang imong self-learning module. Abliha kini sa parte nga palambua. Subaya og tarong ang pagsuwat sa dako o gamay nga letrang E. Good job! Daghang salamat!